Birada sa pagtuo. Tulumanon na maghatag katinawan, tali sa mga managlahi ng mga baruganan sa pagtuo. Birada sa pagtuo. Musaway na itong mga pagtuong hiwi, umupatiko sa mga baruganang hiwi, almaganoy ngadtos kamatuuran. Birada, BBB, Rada sa pagtuo. Boy na mga higala, welcome sa atong tulumanon. Inyong tulumanon, atong tulumanon tanan, birada sa pagtuo. Sa gyapon ubos nga lagad sa kahanginan, Brother Eugene Gapo, Membros Catholic Faith, Depender Sambonga City Chapter, daghan tagisgutan ron, ato ning taga-aghusay ning niang supak gitaon pag-ayo sa atong kaigsuonan nga mga dili katoliko. Kini mga dili ingon nato mga higala, nga kini mga alipores ni alipores ni Ellen Goldwhite nga kinitaw nilang pagsabot nining nasbuhat kapitulo 10 bersikulo 11 ngadto 15 nga perti gid matud pa sa ilang nagkalain-lain nga mga katarungan dili kuno manana paghinluan yan. Onya daghan silag mga interpretasyon dili kuno na ning ang literal simbolikal na munang angay sad nato ning angay sad nato ning taga-aghusay kay perting gubuta jud kay ni ilang hunahuna ani mahitungod aning mga kalanon ba nga gipang dili sa unang kapanahunan nga pag-abot ni Kristo nganong gipakao na sa mga simbahang katoliko nganong giila naman ning alimpyo nga sa ilaha wa man gini no apan sa dili pa ato siyang pasalamatan mga higala ang ato mga kanunay nagasunod ning atong tulumanon. Labi na diha sa itong mga Catholic Faith Depender kanunay gyud nga nagasunod og nagapamati og nagapanalipod sad sa atong pagtuo nga Katoliko no. Sa mga asa mo dapit-dapit nga mga bahin dihang kasuksukan maayong pagpaminaw ninyo. Birada sa pagtuo. Ato sang great mga kaigsunan, ato gitimbaya sa mga nagsaulog ng birthday. Happy birthday ha. Sa mga wa pa mag-birthday, advance na lang. Nya katong nahuman na, belated happy birthday. Basta maghisgot tag birthday, pwedeng tabangonon kini. Labi na sa mga nagpiesta ha. Happy fiesta ninyo. Kunya sa mga wa pa pod magpiesta, advance na lang. Morning ni okay. Atong gitaga-agusay mga igsuon ning atong kaigsuonan. Ya mga Seventh Day Adventist Church, kabahin aning ilahang pagsabot ba. Iniining buhat kapitulo 10 bersikulo 11 ngadto 15. Ya di man mao na bitaw ning di taon sila kadawat ini mga igsoon kay ilang baruganan nagapos lang in taon sila mga igsoon niining mga karaang tulumanon. Pastilan kining mga tawhana gasige ra gihapon sila paghapos ining daang tugon matod pa mga higala diha sa Biblia sa may mabasa na ni Biblia niya sa Hebrehanon kapitulo 7 bersikulo 18 sa may giingon diri sa Biblia mga igsoon, busa ang karaang tulumanon gisalikwa na tungod kay huyang kuni og walay hinungdan. Gihinungdan pero kini atong kaigsuonan nga mga sabadista nagsige ra gihapon og sunod diyan ang karaang tulumanon nga wa naman di ay na hinungdan. Muaksyon sa kabalaka ni mga tawhana oy. Astilan. Tama Monang, naman. magbantay kita na ng mga klases tao nga, ang balaod taman ras karaang tulumanon. Birada sa pagtuo. Nya, di kadawat ani ni as buhat Jes. Atong basahon ni ang buhat Jes. Ugon sabay giingon diri sa Biblia. Gigutom siya ubot mo kaon ato na lang niya atras sa 9.
pagkasunod adlaw may kautuhon samtang sila nagpaingon sa pagkaduol sa Hope, bisakas Pedro sa atop sa balay aron pagampo. Gigutom siya o buot mo kaon samtang gihikay ang pagkaon, nakakita siya pananawon. Nakita niya nga nabukas ang langit ug may gitunton. Ingon sa usa ka dakong panapton nga gihiktan sa upat ka eskina. Pananawon gyud. Anya sulod niini, no? Ang tanang mga matang sa mga langgam, mga ihalas, mga mananap nga naglakat ug nagkamang. Onya may tingog nga bingon kaniya, hala Pedro, pag-ihaw og kaon diya. Apan si Pedro mitubag, dili ko Ginoo kay wala pa ako magkakaon og bisan unsang giilang mahugaw. Ang tingog mingon kaniya pag-usab, ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa gihinluan na sa Dios. Bisan unsa gyud. Kung atong basahon mga igsuon ng bersikulo 16, nahitabo kini sa makatulo o niya ang nakita niya gibalik ngadto sa langit. Tulog gyud makatulog gyud dingog kausa na. O niya ang nakita niya gibalik ngadto sa langit. Tudya doon narabay sa doon narabay katarungan ani mga Adventista, mga igsuon niya labog magtima tanini. Pangutan-on man dayon tag asam tong panapton. Gibalik sa langit ug yabos yuta. So kini bang niya ba? Kining niya, klaro kayo pananahon. Gipadayag sa Dios ang usa ka gipadayag sa Dios diha pinaagi sa usa ka pananahon, dili pinaagig damgo. Nga gipakitaan gyud si San Pedro mga igsuon. Nining mga mahugaw kaniadtong mananap. Gani nakita ni Pedro balibad siya. Kay nagsunod lagi si San Pedro niining karaang tulumanon nga kaniadto dili pa kaon. Ang Dios na mismo nagpadayag nga hala Pedro pag-ihaw og kaon diha. Pero balibad si Pedro samas mga Adventista nga ni balibad pod. Sohid niya ang gisuhid na lang barugan ng Pedro. Pero unsa may gingon sa Dios? Kaon pag-ihaw. Pagkabalibad San Pedro, pero atingog nagingon, ayaw isipa ang mahugaw bisan unsa gihinluan na sa Dios. Gihinluan na bisan unsa man. Sa The Voice Bible mga igsoon, ato ni mabasa ang litra por litrang baboy. Nagi baboy ani kini sila di man sila makaon ani baboy. Ato yung mabasa dito. Nga doon nagyoy baboy. Doon na terminong baboy. Mabasa gining baboy litra por litra. Birada sa pagtuo. Masabot sa nato mga igsuon ning niang panapton gibalik mas langit. Wala na nay koneksyon sa wala na nay koneksyon ng gibalik sa langit ug giyabo. Basta ang punto diha mga igsuon klarog tataw gipadayag si Dios Amahan, hinlo na ang bisan unsa. Nya kining ni ang atong mga kaigsuon ng Seventh-day Adventist Church kay mangita mangyuglusot kay para nila pertig yung hugawa. Unang mot libog sa taan nilang utok og unsa klases utok ni bisag gihinluan na para nila hugaw or maghihapon. Agay. Makalibog lagi. Sila ning klases utok kini mga tawhana. Akong duda murag nangatakda na gid siguro ni Kamini ni Ellen G. White ba. Natakda na ni. Onya ang dias Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 1 nya matod pas Biblia nga ang mga balaod sa mga Hudiyo dili hingpit og dili sibo nga sumbanan.
Amo nang dili hingpit sa pamay sunod-sunod yan nang di man nahingpit. Ha? Balansiha ko na inyong panghuna-huna og nasakto pa ba na? Birada sa pagtuo. Labot pa mga igsoon si Kristo na mismo oy. Ha? Si Kristo na mismo maoy namulong diha sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 14 ngadtog 17 ngadtos 18. Nga bisan unsay mosulod sa tong baba, di na may makapahugaw. Ang makapahugaw mo man ang mugawa sa tong baba. Mo nang gipadayag diha mga igsoon nga si Kristo mismo nagpadayag nga mahimo ng kanon ang tanang mga pagkaon. Birada sa pagtuo. Boda bagay gala, perting tataw tinaw kayo. Nya si Kristo na gyud mismo nagingon niya na. Anya, no? Matod pa ni Apostol San Pablo nga ang tanan angay nagyong dawaton o dili na angay isalikway kay gini nabalaan naman pinagis pagampo. Unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 4 ngadtog 5. Labot pa giagda gyud ta ni San Pablo nga makahimo na pagkaon sa tanang karne nga gibaligya ngadtos merkado. Ang tanang karne ha. Wag ingon nga do nagigipihigan ini tanang karne gyud. So makita na to mga higala, mabinati na to tig paminaw nga ang mga tanang butang nga giilang mga mahugaw, yung mga mananap sa daang tugon ipakaon na. Birada sa pagtuo. Ja kining mga sakop sa mga Seventh Adventist Church nga nagdili gitaos pagkaon ini. Hinagapos raning daang tugon pastilan. Wag gini toy-toy ginig utok ni mga tawhana. Sige pagapos anang nias daang tugon. Bodang ipaklaro gyud ni Kristo. Ya des Lucas kapitulo 10 bersikulo 8. Ya kaon kita sa unsay igadulot bisag unsa. Kaon kita bisag unsa oy. Kay ang tanan alang sa Ginoo hinlo naman. Birada sa pagtuo. Og kining mga Adventista wa man gyud magkatuma na ini. Ilaha kay sige ra man sila saway ni mga higala. Di man gyud motoo ni klarog tataw naman jud kayo. Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 7. Kung makadungog kamo tingog sa Dios, ayo patig-aha inyong kasing-kasing. Ya tig-am kini kasing-kasing sila god. Kay sigig sa likway aning mga pulong sa Dios. Nga bisag gitugot na ingnon pagyog gidili. Birada sa pagtuo. Dagan po tatag isgutan mga galaw. Ubos naman natong panahon. Ano matay oras. Ang to na lang sa sunod nga higayon. Sa atong pagpatinaw nini mao ti hinaut na patay hinaut niya nagkahatag tagdugang katinawan kaninyo sunod nga higayon na pod pohon sangan na lang no sa atong mga kakaubanan dinhi sa Catholic Faith Defender kini si Eugene Gabom kayon kaniyo daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug mayong adlaw kanatong tanan. God bless us all. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Birada sa pagtuo.